Halong di ka magluib na ako. Hindi ka na ko ng gabay. Maguli ka ng pista at mong karisma. Basta kuya, promise kuya. Promise. Promise. Tapi dagan ni po. Dahil natatun niya akong ikwil. Oo, tapi dagan. Ay, madalingaw si Ma'am Andrea. Ako ito ipakaon ni Magbayo. Sige, kana. Ay, gulot ako, ay gulot. Oo, maan ka. Gusto mo akong bubuhon. Kana. Sige, ito. Sa Diyos. Wala niya ko kayo. Ang kana. Wala akong gusto ko. Ay, Ma'am, meet mo ka man sa gawas. Mama, uli na. Ay, una. May gipaandam pa kong merienda alang kanimo. Tanaw na sa komedor. Halin na. Ayaw ka ikong. Thank you, ma'am. Ma'am, nasaan? Di ba nagkasabot naman tatong pagtawag na ko sa telepono? Nga, magmama ka na lang. Sige kang dihapog, ma'am. Maikog ng ko. Ay, sus! Ay, di ko ikog. Hatid ko na sa gamay mong anak. Busak pag-anad-anad na. Ay, ikaw naman. Ayaw ka ikog. drinks. Ayok, mahubog ka, boy. Di ba naganahan si ma'am? Oy. Ito, boy. Tay. Mauli mo ka. Oh, naku, bagli ko tapos mauli. Ano pa yung nagagagkaulo? Mauli lang tanig ko, boy. Uli? Kaya mabalakaw niya sila si mama at papa. Hindi na na ba? Mauli na lang mo, boy. Boy, kagabi na tinuod, boy. Balakaw niya itong binikanan ni Day Rosas. Yung ako, baba pang gumurot. Kinahot doon din. Ma'am, mauli na may ma. Sige. Pero, atong sabot ha? Nakinahanglang magduawan ka din sa bahay. Lagi, ma. Sige, Kay. Ano lang eh? Sige. Ma. Ma'am. Ano lang eh? Bye-bye, Kay. Bye-bye, sir. Kanalay. Kagay. Magbaon sa pa, magbaon kay. Paulit na, mag-sakip-sak pa. Dali. Sige, ma. Koy! Kay. Take care, ha? Ito yun. Ingat! Koy! Ingat sa lahat! Bye-bye! Ikaw sagot. Bukan sa kami ikaw at ito. Ang giwira mo ko ni Mama Andrea. Ikaw musag ko. Sige na lang, alam ka bukol diha. Nawa na eh. Ako lang pasabot kay Papa o Mama yun. Bayang yan mo.